Sulod te, sulod. Sulod. Ay, sulod. Siyempre, apil ka pero may sa vlog. Uy, pag matapon ako, tulog ko. Salamat sa mga bitpan kay Pamilingaw. may kulay. Salamat ka dyan tiyan, makapasigyan sa dumatun kami da. Hindi mo ko nang gawas kay. Moros magkaya kayo si Enel ni Maporos. Salamat ka dyan tiyan. Kaya mo man gawas sa mga bilikit. Ang sagling ko na. Ka? Nagkaw na biga mo tigot. Hindi lang kamote. Na yung welcome to. Kita nagdala magud si Enel, dala pa mati kana. Salamat ka dyan sa inyong grasya. Oy kada kung atong dala dito oy kay hindi na nakabukan nito. Kamusta sa Bohol? Sus pagkainit. Hindi ulit ka dede. Dalikit ko kadyo. Ikaw, Rosa? Dito may odo sa kaisting. Sindan mo kung ating picture. Ganay mo ang namiga. Naman siya ko naman siya mo. Na. Na-scam mag-ijang Facebook. Ito naman to. Na-scam. Dahil na sa wa makaya na ka. Latir manager kay naman si Jesus Pick. Kana oy nga naman gud nagato mawala man kana wala may tingog lagi. Wa nagin jo, yung iba tang ngana. Manawala. Kana siya magsuot-suot sa Mga tangtang. Inga na mairing. Ila nga imong iring ang gusto. Yan mo color ganahan. Mikloy. Di manilan mo. Naman may dinangag nga mais sa mukha mo. Nagkaon amote nga. Ay kamote po. Dagan pa nanuri daning kamote. Wala man ako sa bulgag may mga ginanao din. Ngayon bulgag ta ko darang nagabugat-bugat lang mo. May ko mang pagkas with madagaw na nurul kamote karon. Yung kamote man ron. Sabi bito sa init. Grabing kainit no. Wow, karon hapon alas 5 na init gihapon. Sabi ta nga unya ata day magbuan. Betan ka dyan ni sila guys, sarang kang mahingatagan. Taga Bohol, Katipunan. Sa taot dali nila karang kabetan ka dyan, naturan may gulay. Mga blessing, na si Milit. Ati Milit, thank you ka dyan, Ati Milit. Ang mama, manggoda yun. Kuwarang ihatagan sa dasbang. Kasi kuan po, duty man. Che, Yang bana ni Kuan. ni Harlin. Salamat ka dyan ninyo has, so tanam. Kay gubot kayo, kay apilong balay. Sa palitan ni balay. Makuan dyan na siya ba? Kuan dyan. May nagdugay pa na mapalit, karong nga napatadiha mo Daghan agi. na kayo ang palite. Dagko na gani oh, nanagko. Diyan ka na, uy. Isa Ngay mo kuno ka? ni mo ikuan. Dagko na. Aba na, uy. Tagay ko ay pa. Ano, uy? Asan niya ibutang? Wala. Pwede na magbuhay butang ras, buhay ka ng Dami mo kama. sa una, goldfish. Sige, dadaan ka na dito. Hangin at sige yan. Sige yan. Wala ka kuan, wala ni. Unyag na ibutangan. Naikag mo sa sisda. Naikag sa sisda. Salamat sa katiha. Salamat ka, Diyos inyong utanon. Uy, lahat pero binidahan ng tanom. Okay lang ko. Ano lang, wait lang. Oo. Pag hinahinay lang ta. Oo. Sige pohon. Salamat ka, Jo. Mabayamping. A few moments later. Hi guys, madyong buntang ni Jung tanan. Wala ko sa mini Jung gamang kanig. Sidanon. Hindi nang jacket ni kay grabe ka dyan. Inita. Init pa adyo. Namuan kami dyan sa mga sidanon karon naman yung mga gulay dagto. May natag na terlin. May pitsay, may taong, may repolyo, may sayuti. Hanggang mo lamang ikaw na ito siya mga sagol. Nasa matong lutoon na ito. Pitsay. Ang pitsay siguro, batangan siguro ito na magkuhan. Buto-buto, mara manay lami. Batangag sabaw.
sayang to musig makuan ba. Musig malata sayang. No tungtuon ron. Guys, merkado grabing kainit sa mga tanan. Dilaab. Bos. Tagji sa bangan. Malas pa malas bojas. Gusto nga lang ang iyon pa. Uy, lamang putiguang. Kailan yung mga linda ginana. Dapat kinalangan doon, tiloy pagtiguang na maligya. Hindi dali mong ligyan na pilar ng tubo na nila. Ano kayo? Yan sir. Ha? 60. Pata eh. Pila. Barugay ko ba? Sabi na ito. Luya lang ka na may sibuyas dahon dito kuan Bombay. Kari raw? Pila ni nayo? Nay, pila ni? Ako kaya na dra mga juko sa bahay. Lako ra mga juko nay. Mon pareadani nga mga nikuan ba. Merkado. Nay kuan paliton. Pandani kalsada ay giway dining na ba
lang minimum danis probinsya. Dali yun na, simento na sila. Mas pasang trabaho ron na. Ang dugay ba? Lain sa diri ng traktor. Na may uban nga dugay-dugadyo nila karong dugay mahuman darong taas sa gilang trabaho nun. Ada ni dagikan tong mga ipang deliver pa no, Ano na si mga gente. Traffic niya na bang inita. Traffic pa dyan kadyo nga. Para pag nainit. basura. May nakalangan dani. Basura. Isat-sat din siya diha nga mahagpong tanan ng tuwan. Kanina mo naka-traffic basura. Nindot sinig na ikahoy sa lapit sa mga bahay no, kaya wakadyo init na imo palandong ba? Ang init na sa tao. Ala nga na ay mangga. Ay mo landong sa bahay. Basa dari kay nagligo kasi mga iro ganina. Yan is bye. Yan mo pichay. Sila ka bukas ng isa gulpa pichay. Dana, sana ka. Doon. Ay kanang bigyan na sa ba. Butang sa rep ning isa. Yan sa niyo. Libre na pud mi kuan guys sa tanon. Sa tanon na bayo. Salamat po dun na Erlin kin libre na pud mi gulay. Sagol na lamay ang mga palitin. Isa-isahan kaya basig na iud ba? Sagsa kay basig. Nanay mo. Basig na iud ng suksuk. Isa ba lang? Pitsay. Dito sa Hawaii, kaya kahit lang daw kangit-ngit ilang kuhan. Lugar. Uy, anong tawag sa dito? Sa gabi mo kada suwa dito. Ako sa konsa oras sa sulti sa gabi ato Ang dani dahil ko nas Pilipinas kay gabi eh. Ito yung mawata ka bantay. Tulog pananaw na imong balita o ka konsa oras. Dito sa Hawaii,
Adlaw wag nila mong napansin nila kinikalitrag kangit-ngit. Kita o takapansin kay gabi man matuog man ta. Saniwa undan guys na tungkasan. Nagtimo ka ma? Napamimais dari. Wala ka mukawas mais? Ako ang isang sa tagtag ko ang kasalit. Takdo na lang nito. Mayroon mo? Takdo na lang. Ang pitsay. Ganyan ang picture. Ito daw gusto ko na iyan na. Ha? Gusto ko iyan na yung picture. Ganihot doon na lang ni. Dala na, masig makuha lang na. Gamay Kasi ram naman masayang na mo po niyo. Anong po tayo sa gula ni sunod. Yan, ginagutapok sa yote. Ganyan ka pa sa yote. Ayaw kaya na sa yote. At ito nas sunod adlaw. Batangan na ito. Sardinas. Ay, pangan din yung mais di ay. Asam ko Ayun. sobra. Ang sobra. Ako Ang na ganay, ilo kape. mag-init. Dire, kanya ako nibutang mo. Tangan yung mais, at buroy. Sibuyas daw na lang ibutang ba yan? Ay, ah. Mura na ikuan. Kusero ba? Kusero. Kusero style ba? Nagasan sila umayo. Kaya lang sobrang mais ako ng ibutang. Dakong kaldirang luto ka lang. Ay, maghugas ko na rin. Nagmani mo diya. Doon na. Parang mga tumigogas si Claro kay pinumbahan ni kay perting pagkatambukaw. Nabdol na. Na guys, ang sibuyas dahon, daghan kadyo. Manigi pangatid niya perling gahapon. Napay taong oh. Kanihani nga kanon ugmani nga at saladon. Napay sayote. Mahal na karne ron, wanay barato. Basta niya itong pan guys, lamas na nangiwaan. Tangan na kung mais maha. Daghana? Kaning gagmay na may gagmay o kaning gagmay ang may pamutang. Adyo nang gagmay kay dabong na, basi ganahan siya magkatong diyang gingon nga, magkong siya. Kaning dagko lang, tigahe. Kanang dabong ay dyan siguro na nga, sa to diyang gingon? Kaning gagmay ako nilain. Oo, kay humok na. Mapud ako napansin bitaw katong dagko mura magkuang tiya. Magdag ka manggod, buwang na na. Buwang naman. Napaman may mais, daghan, kaya walo man to kakilo to nga mga palit. Kami ira kung butang mais ay nana. Gusto na mo kung butang mais. Nana guys, gilunod na na magmais. Kuani, kanang lutong siya na putsero. Zero ni. Nay mais, nay saging, nay pitsay. Timo-timo sa tagkuan guys, mais. Samtang giluto pa na tagatang kuan sidan. Starring ang mga kuan oh. Sanggut. Starring ang mga kuan ni Papa sundang. Pangguguna og nay magbinuang. Salinis na bakadyo na. Hi guys, nakaluto na ni mahaw na. Luto na gamagan. Patupi ko rin ang sunod adlaw pa. Patupi ko parang mga sunod adlaw.
Apaw-apaw na naman. Hmm? Nahumok na ng dahon. Umot na lata na. Ay, gibot nga. Gibutan dahil mais dahil. Ah, dili ko. Adip kam kaon. Busog ko. Makaon ko ni butung. Awa. Tamakan ka na. Kamera dahil tulong mamahaw si mama ni kaon. Muna-una. Sa kanaghanag yung ibutang gi. Gamera. Kanil. Dagan na. Ganda na. Gamay ra ni. Ganda na. Sakto na. Kaon nagdagan karong maulian na ka pinatingaran sila kaya na daw kang niwanga. Sakto rin. Ay, tambo. Last. Napaisaging mo. Pwede na kung pwede. Ha? Wala na itaklong. Asa man? Huwag man ay taklog kaya ka itong ijahan. Ito, ginisa mo itaklog kay. Pwede pa lang kung pangita taklong lang. Kailangan naman dari isang taklog. Wala din taklog. Asa di tama nang inyong white klase? O palagi may kabalo. Butang mais. Hindi ka na ito sabihin o. Parang di ko dugay matog. Natog ko buntag hapon, mata ko gabil sutso na. Kinsay di, katulog Karang dapat pizza ige. Hintay na ang picture. Katog nga. Natog alauna, namatag alas 4 kinikaon. Pag umagkaon, natog balik, ni mata alas 8. Natog balik ang sayo. Halos tibok adlor mo kung natog hapon. Hanggang sa kainit sa panahon, suspended ang kuhan classic. Pa sila kay ba o kuno sa ilang balik. Paguna na ko ni. Pero tagaan mig module. Para sa una. Waon karong sundugma. Tagaan mig module. Magmudyon mo. No. Majunon, kinain mo dyan. Kanigyo. Di ko pati ti module yung ako katunan sa una. Awa gud akong grado pag modular. May ganaan si ay answer ko. Sobrang init ng panahon, grabe. Dagan na yung mga na-Japan na mga estudyante. Sobrang kainit. Kapag ganing des Domingo, nagsimba mi. Dato'y ka-Japon kasi sobrang kainit. Noon tagal. Mahal ta guys. Na kami lang guys, kasi si mama, ni una nagkaon kay. Tulog ko kabilaw na nakapin. Dua badlungan tulog. Mamugos gid siya patol buntag siya ka mo bitaw kang halos naghantod gabi ta natulog usa kay pagkatog ana. Maayo yung Utro po si Papa Day, dugay day po na natog. magalason si ko natulog. Mamugos siya murag Parehas mo. mini mamugos matulog na kuno kabaw siya nga tug tagapon matatag alas 8 na din matog sayo. Hindi ka anong alas 11 na magpagal na to. Parehas mong duwa. Ang kuha nila gundi mo. Purot na. Purot na. Lagay na kwan. Muragwa na tan awa. Bro, ano mo? Inita. Lamin natin, nababad na. Ang gawat ng katas. Karon pagi. Nako. Gamit ko asan din ako, wala din ako. Hindi tao lamig kog may snake pawan. Ang itoyo ng mais kay sigurado ka ng mais may siging gantakan. Purot na yun na isa. Namin na dito. Dahil malibutang ni Papa. Nabaw ba yung infinite? Kung ginawa kong tutundan.
Inang dinagang kamong gagit. Ang pa-open sa ipon. Kung mo kung sipon. Dry cuff na lang lagi. Katurang lagundi. Salamat na Terlin, kaya nalibre na pag may pitsay. Kung ano ba? Tula ba din palot po? Ito sa una na magtula ta din mais ba lang niya ipare sa mais ba sa sabaw no din pare sa bulan. Bukas matanang, dakang bukas mais. Alam mo yun. Ikura may dili. Kau kag mais magkibanga mo siguro ni siya. Maglayan dyan kang dyan. Nagmais bitaw mismo na kami papay ikura may wa. Kang dyan, di ka nag-uok. Lamintang mais, labi nagnay ginataan nga gulay. Kasi buwad. Mais man siguro nakapatambok na ko pag pandemic ma. Mais. Tay. Sakto na mga lawas ni nanay na magpatando kay kapanahon ko yung dali kita tapuan mo. Hindi, matinga manggod sila kay dako manggod. Sige, Nabaguan ro na sila oy. Dako ba ako nga murag baboy. Hindi karoon nga, kita nila nga nga na sama na mabaguhan sila. Yung totoo si normal raman dito. Tinod yun di ay, nga lisod magpaniwang pero dali og patambok. Na-experience na ako. Ikaw nakagdagan mo, busok mo kagbali. Pero busok ni mo, lisod na kayo pagamay Ano bali. yung pagano? Ipadoy dyan na dyan ng kaliro. Yung kita dira? Hindi ka magbuntas pa kay nagkaldirin pero minimum tapad. Marami ka mga itsura ng gitubig sa singot. Kita. Basta summer nga ni dyan ang mga itsura. Ni tanong, wala alamang ma. Batsara o, hindi ka makabatsara? Pwede ra. Ay, sige ra ma. Ha? Hindi makaon. Hindi ako gusto mo na. Kao. Lahi na kayo makakawin ko pagdando mo. Marami kong gumawa Aliud ko naman na yung pamakaw, pero yung sila. Pinood ko na. Yung sakto para tipid ba? Uy, balas. Hiyapon ta dito niya. Hi guys, naman naman kamao. Grabe ka dugag ang mga itsura. Sa sobras kainit sa panahon.